Pag-deputized sa mga barangay tanod sa Lapu-Lapu City, isip ahente sa City Traffic Management System kung CTMS gisugdan na. Gipasiugdahan kini sa Barangay Bankal, diin lima sa ilang mga tanod, mga deputized agents na sa CTMS. Mato di Mario Napoli, ang pangungo sa CTMS, nga si Bankal Barangay Captain Celestino Pangatungan ang mipada ug suwat hangyo ngadto sa mayor aron masolusyonan ang suliran sa trapiko sa barangay, labi na haduol sa mga eskwelahan ug lakip na sa pagpatuman sa truck ban. Yaan ko ni Napoli nga dako kini og matabang sa kakuwangan sa CTMS sa mga traffic enforcers. Ang naasoy mga tanod, mga kanhi personnel usab sa CTMS ug ipaubos sila sa usa ka adlaw nga refresher training. Ayan, mamahimo na silang magkapanakop og mga traffic violators ug mo-issue usab og citation tickets alang kutublang daan sa mga sakop sa ilang barangay. O kantong ilang manidakman, amo silang advisan nga mga kada semana mo submit sila sa ilang apprehension report dere sa mga. So at least makakuha na to. Kay tuloy mo mostly karon kay file mo may kaso gyud. File mi kaso katong mga violators.